Okay, good morning mga igsuon ko diya sa Ginoo, mga kapatid, no? Kung sa mga Ilonggo pa, mga utod nga takna sa kabuntagon o sa aga, ari naman kita agod nga simbahon naton ang aton nga buhi nga Dios, no? Sa espiritu ug sa kamatuoran. So ning takna sa kabuntagon, ato sa nga awitan ang atong Ginoo, no? Ang uluhan sa awit mga igsuon o mga utod, Lord, I give you my heart. Atong ihatag ang atong kasing-kasing ngadto sa atong buhi nga Dios, o ato siyang pasalamatan ato siyang daygon simbahon sa matag usa sa atong kinabuhi, kay mao man gayud kana mga kaigsunan ang gipaabot sa atong Ginoo. Amen. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All that is within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away. Lord, have your ways in me. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All that is within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, have your ways in me. Lord, have your ways in me. Hallelujah. So, ning takna sa kabuntagon mga kaigsunan, nagapamalandong kita sa pulong sa Ginoo.
makita ang atong teksto sa Hebrews chapter 11 verse 1 nga nagingon, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Hallelujah. Ang atong topic karon mga kaigsunan is about faith, no, or sa pagtuo. Kung mohisgot kita og kining pagtuo mga kaigsunan, daghan kita kayo matalakay niini tungod kay dunay mga pagtuo nga wala nabase sa pulong sa Ginoo, no? Walay klaro nga basyanan. Og doon na po'y pagtuo nga ang iyang pagtuo nabase diha sa pulong sa Dios, no? Nindot kayo mga kaigsunan kung ang atong pagtuo, ang basihanan sa atong pagtuo mao ang pulong sa Dios, no? Kay muhatod kini kanato sa kining saad sa Ginoo, mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Ingon pa sa Romans chapter 10 verse 17, so then faith cometh by hearing, and hearing by the words of God. So nagpasabot kini mga kaigsunan nga kung maminaw di etas pulong sa Ginoo moabot ang pagtuo, no? Imposible mga kaigsunan nga mahimo ka nga dunay ang imong pagtuo makahatag kanimo og assurance kung wala kini nabase sa pulong sa Dios, no? Kay ang tanan nga pagtuo nga gibase sa pulong sa Dios mao kini ang mohatag og kasiguruhan sa matag usa kinabuhi, no? Tungod kay ang iyang pagtuo nabase sa pulong sa Dios, no? Matod pa niya nga faith cometh by hearing, and hearing by the words of God. So ang pagpaminaw ra gayud sa pulong sa Dios mga kaigsunan, no? So ngano nga gikinahanglan nato ang pagtuo, no? Tungod kaya sa kaingon na mga kaigsunan, faith is the substance of things hoped for. Nagalaom gayud siya, dunay iyang gilauman sa niining mga butanga, no, nga bisan pa kadtong mga butang ug labaw sa tanan nga dili niya makita, no, kinsabay nakakita sa Dios. So mao na mga kaigsunan nga importante gayud ang pagtuo sa usa ka kinabuhi sa usa ka tawo, tungod kay ang pagtuo is a defensive weapon sa matag usa mga kaigsunan, no? Matod pa sa Ephesians chapter 6 verse 16, above all taking the shields of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked, no? Fiery darts, no, of the wicked. Mao ni siya ang ginagamit sa kaaway mga kaigsunan nga mo tusok nimo, dili mo makita, pero kini nga mga kahimanan sa kaaway mga kaigsunan, gusto niya nga ang mga tao mununot diha kaniya. Pero kung nakabaton kita og pagtuo diha sa Dios nga nabase sa pulong sa iyang mga pulong sa kasulatan, mao kini siya ang muhatag kanato og defensive weapon, no? Shield of faith, no, nga bisan pa unsay iyang buhaton natay taming mga kaigsunan, no? Natay pang defense, mao bitaw na mga kaigsunan nga daghan ga tuon og kining mga strategy sa mga away, no, boxing, wrestling, martial arts, no, para nga may pang defense sila, no, sa ilang mga kinabuhi. Pero sa kining sa pagpangalagad nato diha sa Ginoo mga kaigsunan, mao kini ang defense nato, no, pulong sa Dios, shield of faith. Hallelujah. Si Abraham mga kaigsunan, gitawag siya sa Dios, no, 75 years old. Gitubag siya sa tawag sa Dios mga kaigsunan
nga bisan pa wala pa niya kini makita. Pero mga kaigsunan, misunod siya sa pulong sa Ginoo. Si David, mga kaigsunan, no? Tungod sa iyang pagtuo, gihimo niya, nagdesisyon siya nga siya ang mo atubang sa higante nga si Goliath. Tungod sa iyang pagtuo, mga kaigsunan, nga nakahibalo siya nga ang Dios moban kaniya, og ang Goliath, higante, mga kaigsunan, sa Palestinyo, itugyan sa Dios sa iyang mga kamot. No? Kay balotaan ang istorya, mga kaigsunan. So ang tulo ka Hebreo nga giulipon didto sa Babylon, no, panahon ni Daniel, kining si Shadrach, Meshach og Abednego, tungod sa ilang pagtuo, mga kaigsunan, wala sila muyukbo, wala sila muluhod, no? Wala sila musimba sa estatwa nga gipatindog sa hari. Nga bisan pa kahibalo sila nga bugti sa ilang kinabuhi ang kung musupak sila sa mando sa hari. Mao na, mga kaigsunan, nga tungod sa ilang pagtuo, giluwas sila sa Dios, no? Gikan atong hudnos kalayo, nga bisan pa ang labay sa ila dito, mga kaigsunan, nangamatay tungod sa kainit 7 times. So giluwas sila sa Dios. Makita nato, mga kaigsunan, sa Bible in Judges chapter 7, sa panahon ni Gideon, nga samtang nagpangulo siya sa mga sundalo sa Israel, doon na siya yung mga 22,000 ka mga soldiers nga mo atake sa Midian o sa Amalekites. Yang gidaganon sa Amalekites o sa Midian, mura sila sama sa mga dulon o sama sila sa balas sa baybayon. Nagpasabot kini, mga kaigsunan, halos dili mo maihap kining kalaban nila, pero sila 22,000 lang. Pero unsay nahitabo, mga kaigsunan, gisulayan pagayod ang ilang pagtuo. Nag-ingon ang Dios kang Gideon, ang mga talawan papaulian na sila. Papaulian na sila. So ang nabilin kang Gideon, 10 lang kalibo. 10 lang kalibo, mga kaigsunan. Pero unsa pagayod ang giingon sa Ginoo, dadas sila sa suba. Katong muluhod og mutilap, mulala, imong gahinon, ug katong mukalos og muinom, no, imong papaulion. So ang nabilin sa iya, mga kaigsunan, pila? 300 na lang. Kung ikaw karon, mga kaigsunan, atong panahon na, doon na pabay kaisog nimo nga mabilin sa imong kinabuhi. Kontra atong murag sama sa balas kabaybayon, 300 lang kamo mo atake. Pero unsay giingon sa Ginoo, mao kining gamiton nako aron pagpildi kanila, pagbuntog kanila. So tinuod gayud ang pulong sa Ginoo, mga kaigsunan, para kanato, in us there is difficult, but in the Lord there is nothing too hard. Walay malisod sa Dios, no? All things are possible kung kini buhaton sa Dios. So nagmadaogon ang mga Israelita, mga kaigsunan, gitugyan sa Dios ang Amalekites o ang Midian kanila. Sa laktod nga pagkaistorya, mga kaigsunan, sa dihang nagapangalagad kita sa Ginoo, ang atong kinabuhi ginatistingan. Ginatistingan ang atong mga kinabuhi. Naagyoy
pagsulay, no? Matod pa sa Luke chapter 6 verse 48, sulayan ang atong kinabuhi, no? Kung kini lig-on na ba or dili. Makita nimo mga kaigsunan nga kung insakto ang pundasyon sa atong pagtuo, bisan unsa ka kusog sa unos ug sa bagyo, magapabilin kini, magabarog kini diha sa Ginoo. Bisan pa moabot ang mga problema, bisan pa moabot ang mga pagsulay, bisan moabot pa ang mga balatian, mubarog sa gihapon ang imong kinabuhi sa pagtuo diha sa Dios. Kay nasayod ka nga kining pagtuo nga naa kanimo, mao kini ang mo dala sa kadaugan sa kinabuhi, sama sa mga kinabuhi ni adtong panahon na si Abraham, si David, tulo ka Hebreo, hallelujah, bisan pa sa kang Gideon mga kaigsunan, og daghan pa nga mga victorious nga mga tao sa ilang pagtuo nga ang Dios muuban kanila bisag asang dapita, bisan pa sa bibi sa kamatayon. Hallelujah. Mao ni mga kaigsunan nga importante gayud ang pagtuo kanato, no? Dunay panahon nga mura tag dili nato makaya. But remember, in Luke chapter 17 verse 5, nag-ingon ang mga apostles, Lord, increase our faith. Dugangi ang among pagtuo. Kung dili nato kaya, panahon kini mga kaigsunan, nga hangyoon nato ang Dios, nga dugangan ang atong pagtuo, aron nga mo paibabaw kini sa tanang problema, mo paibabaw kini mga kaigsunan sa tanan nga mga pagsulay sa atong mga kinabuhi. Ang Dios mga kaigsunan, gikan kanaadto hangtod karon bisan pa sa palabuton, magauban siya sa iyang mga katawhan. Walay kalainan ang mga tao kaniadto og karon. Kung moingon kita nga dunap daghan mga daotan karon, daghan pod mga daotan kaniadto mga kaigsunan. Kung moingon kita nga dunay mga pagpanglutos karon, dunay daghan pong mga pagpanglutos kaniadto. Unsa may kalainan sa ilang kinabuhi ug sa atong kinabuhi karon mga kaigsunan. Nagapakita lamang kini mga kaigsunan nga ang tao nga mituo sa Dios kinahanglan mo barog siya ug dunay iyang pagabuhaton tungod sa iyang pagtuo. Dunay iyang pagahimuon sa iyang Dios nga gituohan mga kaigsunan. Matod pa ni James mga kaigsunan, with faith without action is dead. No? Ang atong pagtuo kung walay binuhatan, patay. So nagpasabot kini mga kaigsunan, aron mabuhi ang atong pagtuo, maminaw gayud kita sa pulong sa Dios. Dili nato pagkalimtan ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Dili nato kalimtan ang pagbasa sa pulong sa Dios. Kay nag-ingon si Pablo mga kaigsunan, so then faith cometh by hearing, and hearing by the words of God. Mao lamang kini ang sekreto mga kaigsunan, aron nga ang atong pagtuo magapadayon lig-on sa pagpangalagad sa Ginoo, tungod kay mapuno sa kanunay sa pulong sa Dios ang atong kinabuhi. Matod pa sa Psalms chapter 100 mga kaigsunan, no? O sa Psalms chapter 1, makita nimo mga kaigsunan nga kung ang tao dunay pagtuo sa Dios,
bisan unsa ka samok sa iyang palibot, magpuyo siya nga dunay kalinaw sa iyang kinabuhi, tungod kay ang iyang pagtuo napundar diha kang Kristo Jesus nga mao ang pulong sa Dios. Hallelujah. Lord, increase our faith. Ningtak na sa kabuntagon mga kaigsunan. Kamusta man sa matag usa sa atong kinabuhi. Kamusta man ang atong pagtuo karon. Ayop mga kaigsunan, ang atong pagtuo ipadayon nato kini sa pagpabarog nga ang atong Dios ubuhi gayod o gamhanan, nga siya ang manluluwas nato kung unsa ang iyang gihimo kaniadto sa iyang mga katawhan mga kaigsunan, mao usab ang iyang paghimuon kanato. Siya ang atong manluluwas. Hallelujah. Si Kristo Jesus. Ningtak na sa kabuntagon ang akong ikadasig sa matag usa. Hallelujah. Na dili kita mawala sa paglaom mga kaigsunan. Padayon kita sa pagpangalagad sa Ginoo. Unsa man ang nagakahitabo karon sa atong kalibutan. Ang importante mga kaigsunan, ang atong eternal na kinabuhi. Hallelujah. So ningtak na sa kabuntagon, I believe nga sa matag usa sa atong kinabuhi, ikinabuhi nato ang pagtuo diha kang Kristo Jesus. Amen. Bisan wala nato siya makita, pero mabatyagan nato ang iyang presensya. Nagingon siya, diin ang duwa o tulo nga nagahisgot sa iyang ngalan, naa siya sa ilang taliwala. Di ta magkabalaka kung naata kita sa balay. Dili ta magkabalaka kung asa man kita karon. Hallelujah. Bisan moingon kita nga dili kita makaadto sa simbahan tungod sa atong sitwasyon, sa atong panimalay, i-gather nato ang atong pamilya. Maghisgot kita sa pulong sa Ginoo. Amen. Ato siyang awitan, pasalamatan ug simbahon sa espiritu sa kamatuoran. Hallelujah. Kay buhi siya nga atong gituohan. Amen. Praise the Lord. Daghang salamat and God bless us.